Kami sa local government unit sa Bien Unido Bohol nagpasalamat sa gihimo nga Agri-Fair 2026 karon nga tuig nga kami naka-apil. Labi na gyud sa pagdala sa among product gikan sa Bien Unido, labi na gyud sa mga among mag-uuma og mga mangisda dito sa among lungsod nga diin gidala namo ang ilang product diri nga mapaambit pod sa diri sa Tagbilaran City. Sa ubos-ubos nga presyo og labi na gyud pod ang mga buwad namo nga gikan sa isla sa Bien Unido nga gani daghan kayong mga namalit sa among buwad karon nga tuiga tungod kay ganahan daw kuno sila sa among mga buwad. Labi na pod sa mga farmers ang ilaha pong mga produkto dito nga ilang gitanom nadala pod diri og nagpasalamat pod mi sa tanang mga tao dinhi nga namalit gyud sila sa mga products sa Bien. Thank you very much to the provincial government, Governor Erico Aristotelaris Sarmentado, and labi na gyud sa Office of the Provincial Agriculturist, Ma'am Lisa Imkirot nga nagpahigayon ani nga Agri-Fair kada tuig. Hinaot unta nga magpadayon pa ang Agri-Fair mamatag tuig kay dako gyud kay kining nakatabang sa among mga farmers ug mga fisher folks na ang ilang mga produkto madala diri sa Tagbilaran City. Thank you kayo and mayong buntag. Mayong adlaw sa tanan. Ako si Jacqueline Maturan gikan sa LGU Lila. Nagpasalamat gyud kog dako nga napilmi sa Agri-Fair sa Tagbilaran Sandugo Festival tungod kay nagkalinan kami og daghan og among mga dala diri nagpambit kami sa syudad og daghan mga tawo nga giangay sa among baligya nga amo rang abot. Hinaot nga magpadayon pa kini kada tuig ang Agri-Fair tungod kay dako kayog tabang sa mga katawhan labi na ang mga presyo nga mga barato. Daghang salamat, mabuhay! Ako si Russell Purisma from LGU Ubay. Kami sa Joseph Agricultural Farm. Nagpasalamat big dako nga gi-invite mi diri sa Sandugo Festival nga mo display diri aron mapaambit ang mga products nga unsay abot sa ubay ug abot sa atong mag-uuma. Dako kay nigtabang sa atong mag-uuma nga mahalin og dali ang ilang mga abot. Daghang salamat ug maayong adlaw.